Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Mga igsoon, maadjong gabi kanyong tanan. Gabi Atong gisaulog karon ang ikaupat nga Domingo sa Adbento ug atusab nga gisaulog ang ikapito nga simbang gabi para pagpangandam sa adlaw nga natawhan sa atong Ginoo ang iyang pagbalik nga mahimayaon. Atong iyampo ang kahimtang sa atong nasod, mga kalags purgatorio ug atong kaugalingon personal nga mga katuyuan. Mga igsoon, aron mahimukit ang andam ug takus nga magasaulog niining santos nga misa atong hinulsulan ang atong mga sala sa pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nagkalapas ug dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kan Santa Maria kanoning ulay, sa tanang manghel o mga santos, kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo maluoy ka, Ginoo maluoy ka, Kristo, Kristo, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka, Kristo maluoy ka, Ginoo maluoy ka. Magampo kita, o Ginoo pinagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo, imong anak, ibubuang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, tada kami nganha sa kalipay, sa iyang pagabanhaw, kiniamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pa baigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon ug moanak og usa ka lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong
sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Tubag. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo? O kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot, walay mga sala. Kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Tubag. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya o panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Tubag. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Palihog manindog. Palihog lingkod. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol, o gitawag sa Dios aron magwali sa mayong balita. Ang mayong balita dugay nang gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta, o gisulay niya sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak. Ang atong Ginoong Hesukristo nga iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, og tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios og katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila og mutuman. Lakip kamo nga naa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan ta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog tindog. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Ang ginumana kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo.
Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong, pandili siya buot nga pagkaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinagi sa damgo ug miingon, "Use, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki o nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang giisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nga binati ko magkaigsunan, mayong gabi na pod. Manaman ganina, napod. So mga igsoon, magbalik tanaw ta. Unang Domingo sa Adbento, gisugan ang unang kandila, violet, sa may kahulugan. Paglaom, kalimot dali po mong kalimot oy, paglaom. Sa ikaduhang Domingo, gisugan ang violet, saman. Kandila sa saman. Kalinaw. Nya sunod, gisugan ang kadila nga kining rose, pink, kandila o kana siya kalipay. Tumatong gitawag og saman. Gaudete Sunday. Dali lagi mo makalimot ba? Di mo minaw? Kaupat, karon atong gisugan ang upat dagjud nga kandila, ang ikaupat mao ang kandila nga violet nga kahulugan og gugma. Busa mga igsoon, atong timan-an nga atong ebanghelyo karong Domingo naghiskot kang Juan nga magbubunyag kang Jose. Dili Juan magbubunyag, Jose. Ngano man unsa man nahitabo ni Jose? Si Jose dakog pangandoy susi nga maminyo siya og tarong, dunay iyang pamilya, dunay iyang mga anak, nya dunay siya asawa, naplano siya nga dunay sila balay og asa sila magpuyo, nya unsa ilang buhaton aron nga magbalampuson ang ilang pamilya. Pero mga igsoon, takulahaw nga kining maong damgo ni Jose, napakgang nga naman kay usa ka adlaw niya na di iyang hibaluan nga mga sawa ba ka nang imong pangasawunon nga buntis man. Diyan na di ay mariti sa una. O mga sawa ba ka anang imong pangasawunon nga buntis man. Kana siguro mga buntis, mga babae kay lihok-lihok bitaw ini no. Magpitik-pitik nya agbatang po kay mudako, tinula. Mudako ang batang. So mo siguro nagibantayan sa mga tao.
Unya kining higayuna nga tulo maguna ka kanang kuan ka step sa kanang kaminyoon sa una. Primero, engagement, ikaduha, betrothment, unya ikatulo mao na ang kasal. Niya ini higayuna ang betrothment. So, mura na sila kasal pero dili pa sila mag-ipon, wa pay gamitay. So, mao na nga nahibong si Jose ngano nga nagbamdo siyang pangasaunon nga wa pa man sila mag-iipon, wa pa man sila maghilabtanay sa laktod nga pagsulti, wa pa sila makighilawas. So man na nga si Jose usa ka matarong nga tao, buutan, ligdong, unya kining hilumon. Di gani madungog ninyo ang mga unsay gisulti ni Jose kay wa man jud mosulti si Jose wa nato mabutang sa Biblia. Si Jose usa ka tawo nga matarong, di siya gusto nga pakulawan niya ang iyang hinigugma, iyang minahal, pinangga. Maluoy siya kay ngano kon iya kining iprosiger si Maria pwede nga i-report o niya batuon siya hangtod nga mamatay kay unfaithful man siya sa iyang pagka betrothed ni Jose. So mo na ang mahitabo. Ang unang mubato mao ang pamanhunon. Jose mao na ang mahitabo. Pero naluoy si Jose, nahigugma pag-aayo, love ni Jose nga labihan, nga tukang Maria, guwapa biya si Maria. Namo na nga gusto siya nga balingkawas si Maria ing hinigugma, nining mga kastigo sa balaod ni Moises sa mga Hodeo. Busa, nagplano siya nga iyang biyaan si Maria sa hilom. Di siya magpahibalo, kang Maria nga biyaan niya siya. So, usa ka adlaw niya na o gabi iba nitungha ang anghel. So, nadungog naman ninyo nga nitungha ang anghel og misulti kang Jose. Jose, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kay ang gibuntis niya dili sa laing lalaki kundi lalang sa Espiritu Santo. Unya, nahigmata si Jose, buutan gyud si Jose, no? Kay pinagi og damgo, misugot siya sa sugo sa anghel nga ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria Jose, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Usa iyang gipangasawa si Maria. Mga igsoon, pangutana, nini nga tong panahon karon, daghan man ang mga babay, dili po tanan ha, daghang mga babay nga mausugot lang og hikapangkan kausa, kaduha, katulo, kay mutilaw lagi pod. Kanang inyong sigtilaw-tilaw, o mutilaw. Unya, ining panagko na sa mga bata, kay oman pangasawa, so siya magapa-eskwela, nanitabo nga ang mga kabataan nakalampos na nangadto na sa gawas, padadaan na siya og kanang nay nas katoy nga nang ipadanga kwarta. Ha? So nakahimo ang inahan og tindahan. Ang nakanegosyo-negosyo, hantod nga midako ang negosyo, nanguli ang mga bata, haruhay na ang ilang kahimtang. Ngano man nga ang mga babae kasagaran dili tanan nga maingon na lang ini nga magpabili na lang kog single mother kay sa adapatan ko sa akong bana, ako latahon ko, unya laparuhon, kasab-an, singka-singkahan, muuli hubog. Mo na nga malipay na lang ang kining single mother. Pangutana mao ni nga mahimo pod nga si Mama Mary magpabilin nga single mother. Beto baga? Mahimo ba nga si Mama Mary nga maghimo siya mag single mother na lang siya? Ang tubag mga igsoon, dili gyud mahimo nga mag single mother siya. Ngano man tungod kay walay mangama sa batang Hesus og dili ma-legal
ang pagkatao ni Jesus ni kalibutan ubusa man nga kinahanglan nga pangasawon gyud si Mama Mary ni Jose. So mangigsoon mao ni ang atong pamalandungan kay maura bod jud ni ang mga nahitabo karong panahon na, no? The trend of today's generation of women. Una, atong tubagon nga si Maria di gyud mahimo nga biyaan nga mag-single mother. In the case of the Blessed Virgin Mary as the mother of the Most High God, so inahan siya sa labing hataas nga Ginoo, was there a necessity of husband to father the Son of God? Dako kayong yes. First reason, sa Mediterranean culture of patriarchy, only the father can give legitimate name to their children. Mabitaw na nga anghel miingon nga hinganli ang bata nga si Jesus. So dili si Mama Mary mong hingan, si Jose gyud mo hingan sa bata. Ang anghel mo ingon niini kadto kang Jose nga hinganli ang bata og si Jesus kay siya ang magluwas sa mga katawhan sa ilang mga sala. Naa sa Mateo 1:21. Ikaduha, mga binati kong kaigsunan, during the time Joseph was the only remnant left in the lineage of King David. Siya na lang nahibilin sa kaliwat ni David. As the angel addressed him, Jose, anak ni David. So siya nagyod ang nahibilin o siya na ang nahibilin anak ni David. At sa ato pa kining offspring ni David nasa San Mateo 1:20. Nya si Jose connected ngadto kang hari David. Ug mao gani pod nga si Jesus tungod kay siya kaliwat man ni David nga na po siya nga anak ni David. Di ba? Miingon ang mga buta, anak ni David, kaluy in town kami. Son of David. Kini ang gitawag og messianic title para kang Jesus kay iyang nakuha kini gikan kang hari David. Katulo, Christian order of family hierarchy. The father has the absolute authority over the family. Di ba? Ang amahan mao jud dako nga otoridad sa pamilya. Mao ni nga sa pamilya nila ni Maria ang pangulo mao gyud si Jose, unya si Maria, unya ang batang Jesus. Unya sa ato pod nga pamilya ang apelyido sa bana mao joy mutumhaw sa apelyido sa mga kabataan. Naway apelyido ni og kanang apelyido sa inahan wala no. So sa bana gyud. No, bisan pag magbuwag na sila, magpabilin gyud nga ang apelyido sa mga kabataan apelyido sa amahan o sa bana. So muna nga mo dominate gyud absolute authority ang amahan sa pamilya. So, mga binati kung makaigsuunan, being a righteous man and the model of all fathers in the family, importante gyud ang role sa usa ka amahan diha sa pamilya. Mao na nga giauhag ang mga amahan nga maghatag og maayong ngalan, a good name to your family. Nga malipay di ang pamilya ang mga anak mo ingon nga anak man na ni Tampulanong Parahubog, anak man na ni Juan nga kinigdagag kabit, anak man na ni Isidro nga wa magtarong nagsigi og pamadji iyang asawa hapit na lang mamatay ga konsumisyon. Tumalipay bata ana tumuna nga nining atong pagsaulog sa kining ikaupat nga simana o Domingo sa Adbiento, mamalandong tas kinabuhi ni Jose. Atong sundugon ang kinabuhi ni Jose nga buutan, ligdong, unya
maayong tao, o iyag yung gimahal ang iyang asawa, ka iyang gipakaslan, unya labaw sa tanan, nagsunod siya sa kabubuton sa Dios. Mingon man ng anghel, Jose, ayaw kahadlok sa pagpangasawa ni Maria, kay ang gibuntis niya lalang sa Espiritu Santo. Mituo si Jose, o hantod nga si Jose mo'y nahimong foster father sa batang Jesus. Nagantos sa bata pa si Jesus, hangtod nga dadako, nya wa lang paabuta si Jesus, si ining Jose nga kining asakiton, magpasakit o magpakamatay si Kristo dito sa krus. Kaya di na siguro makaya ni Jose, busa gitugot sa atong Ginoo nga sayo mamatay si Jose, aron nga makatagam tampod sa kalipay nga walay katapusan dito sa langit. So mga binati kong kaigsuunan, tapuson ko kining maong homily, mag-auhag kaninyo. Nanining panahon sa Adbyento o pagpangandam nato sa Pasko, dili kayo importante ang mga suga, mga lightings. Dili na kayo, kuan na, narataphaw na. Unsay importante nga ato nga kalag, atong unahon nga atong kalag. Bukas ang kompisyon, matag Lunes ngadto sa Biyernes, way labot Pasko kay di Domingo man na. Alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon, schedule namo magpakumpisal. Wa gyud namo na bugtoa gawas adlaw nga Sabado, Domingo o kining piyesta giiglilihi. Kay aron mga tao makapangandam sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ug labaw sa tanan pagbalik sa atong Ginoo nga mahimayaon. Amen. Manindog palihog atong isang yaw karon ang ato nga pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios. Ang mahal makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kini samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tud kanato mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tud kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong sa katlong adlaw nabanhaw siya. Aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, kalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, na Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Rikan siya samahan og sa anak. Dungan samahan og sa anak. Gisimba siya og gihimaya. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang atong amahan naminaw sa singgit sa iyang mga katawhan. Iusaho nato ang atong mga kasing-kasing diha sa usa ka pagsalig nga siya mukunsad aron pagluwas kanato ug moingon kita, Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Nga mapadayag unta sa simbahan ang magugmaong kabubuton sa Dios. Pagampo kita. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. gugma. Nga mahimo untang buhing timaan ang atong pangagamhanan sa Dios isip hari, magampo kita. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Nga ang mga magbabalaod, mamahimo untang tingog sa Dios sa atong katilingban, magampo kita. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Nga ang buhing Dios madungog unta nato sa kahanginan o makita sa mga telebisyon, pinaagi sa social media, o uban pang mga pamaagi sa komunikasyon,
magampo kita. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Nga magpuyo unta ang presensya sa manunubos diya sa atong mga banay, sa mga komunidad, ilabi na sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, magampo kita. Ginoo, Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Nga ang mga kalag sa atong mga minahal, madangat na unta sa kaymayaang dayon, diha ni Kristo, pagampo kita. Ginoo, ipadayag ang imong gugma. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nga igsoon pagabog ka mga kining ako inyo nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan magagahom sa tanen. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta nining mga gasa nga aniya sa among altar, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan Dios katunhay magagahom sa tanan ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi kitag na sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib. Di matutuo siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot nga niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot na niya kaming makapalagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kinabuhi o kahinangup o pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ng langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahitaas.
daygo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitaasan. Husana, Husana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao nga kong lawas nga itugyan halang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Yaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kimo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, makayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan, labi na sila nga niya karon sa imong katubangan, nagampo, nagdaig ug nagpasalamat kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Sa hilom atong yampo ang atong mga minahal nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Santa Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Sa iyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton, latas sa magkatuigan man kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diya kaniya, Iyatag nga na kanimo makagahom nga Amahan, niyas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog imaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Pero magampo kita sa langit tong amahan tong awiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ayaw itugot niya, mahulog sa panulay, hinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, iyong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Sa dakong kalipay atong ipakita ang timaan sa atong pag-inig sa unay panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsoon, mao kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Tanan Ginoo, Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo panipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas o ang dugo ni Kristo magamping kanatong tanan alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga magagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanan dayon, samtang nagaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta nga among pagtuo o gugmas sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod na sa tanan mga pasalamat sa atong mga naglihok. Salamat sa mga liturgical ministers, sa atong choir. Salamat sa atong mga madre, atong mga sakristan, atong mga altar servers nga nagpaigo nga magbalampuson itong pagsaulog sa Santos nga Misa. Dugay latang nahuman sa pangalawa tungod kay yuta raman atong mga liturgical ministers nga mga laki. So palihog atong mga laki magpa-enroll na mo aron nga makaseminar sa pagka liturgical ministers. So salamat usab sa nag-operate sa atong overhead screen, si Mr. Iki, kuguban pa, kaninyong tanan, atong mahibo mag atong pakpakan ang tanan. Okay? Unyag i-Bible din nga karon kay Domingo manggod nagbayulit ta sa atong salina nya atong gigamit di Domingo pero ugma magputi na ta. Nganong magputi man ta tungod kay kining mga adlaw nga gigahin para sa pagpangandam sa Pasko sa pagkataos tong Ginoo atong gitagaan og pagdaig og pagpasidungog ang mahal nga Birhen Maria nganuman tungod kay dako ang iyang papel nga ang Mesiyas nagpakataw na din sa kalibutan aron pagluwas kanato. So siya gi-exempt sa sala nga panulundon og actual sins nganuman aron nga mahimo nga ayang taguangkan maangayan nga mosulod ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad muna nga ato siyang gipasidunggan siyam ka gabii o kadlawon dinhi sa tong simbahan aron maandam kita. So ato sang buktian kini nga mangandam ta pinagi sa atong pagkumpisal kay nindot yun ng pagkupisal mo na ang the best nga pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko. Dili ang mga biko, mga party, uban pa, o importante, kana taphaw na ang atong yung pagpangandam sa atong espirituhan nga kinabuhi, pinagi sa atong pagpangumpisal. Pag hindi magkumpisal, mahimog mamatay na. No? So, kisa may gusto ni mamatay. Di mo gusto malangit? No, mo kumpisal mo na diretso kamatay, langit to mo, no? So man nga atong adamon ng atong kalag. Daghang salamat. Manindog palihog ang Ginoo mana kaninyo. Gidapit ang mga birthday celebrants ug ang mga anniversary sa kasal ug ang mga kabataan mo dool alang sa espesyal nga panalangin kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo.